simrang hilin eh. Good morning sa tanan, maadjong buntag. Tibok kalibutan bitaw. Naron pizza tres na balik na normal, balik na pus mga serbisyo, balik na pus mga tulumanon bitaw. Birthday day ron sang ang apo dia sa Cortez ni Joy. Sorry day wako kanha diha day kay bawa naman ka bago pa na buwas ang tingag kay kung giubo pagaw ko. Sorry ka ajo nga ako makaanas imong birthday. Da karon pizza 5 birthdays ni Budoy bawa naman ka di po kong promise ug makaan habak ko. Piniliging ajo sudta ka pangitag mamiss ko labi na ni aging simana wa ajo koy mamisong ni abot kay wa ko kapaninda. Tingin sa kabisi karon balik din tapos paninda wa ko koy kapatinda. May da ano ko sa bahay inan ko sang sister-in-law nga maghumba ko ng ka sugo ko ni sa parang ang harvest ni hang nang kadanis hang kilid kay ya tanon jang hapon na mali ko tulumanon karon mga to sa ako sentro tugos bus dala ko maghumba habang yun yung tanan pasensya na mo niyaging adlaw ako maadong awat ko mga vlog ako mga video tarang kaya nagutok ko ang utok kabisi karon hindi na po ko kasi kaya na po balik bahala ginagmay ano na'y hindi maghumba ko nangka at sa ibabaw maghumba halam na ready danis bahay kay nahagkan ko kahod nis bahay mga hoy pa ko okay ka sunod tungod sa 16 nga ako nag-permit ba itong sunod December 16 sa pagkamatay sa ugangan pero arang gisiya dito munining abot sang kabisi katong pagbizil nga 9 days kagabi napagaw ko pagka Enero at titingag sa sobrang panhot siguro karon nung tataw-tataw na muli karon inan man ko nga kung malagay mahimo na may bungas ng kadris bahay haning baon anja ang taon po ito ang mga tanom kay wala mo ito malantaw pinaka adlaw ang mga tanong datong bulanghoy aron gamay tungod sa kabisi imbis kay gunahon na di magunahan katungad sige pag uwan una nga lantawan to haron tanawon hanggang sa nay sitwasyon sa mga tanom para ba katong mangluod nga para mo ito malili pila ka daw na malili alang siligong daghan kago siligi bisan sa grabing kabisi pasalamat lapon gyapon ko sila ba makagahom nga sa ngaron 2023 na abot na gyapon ko ngarong tuiga sa mga naglabay 2022 grabing bisiha grabing mga problema nga giagian pero salamat gyapon Lord nga maglulat gyapon katong mata bitaw maglulat katong mata gyapon bisag ang problema lurato naman sa gihapon bitaw ano lang tawon naghang mga pankaron naghang mga tanom na bulang hoy o kamot karlan kay dugen to kaso basig ng leod na wala malili kaya naka sagad lagi pag December 16 pagkabisi na hindi na ako halos makaulis bahay gani itong paghaya sa ugangan ang mga tanong wala na malili na sa nakay maron ang tanawon sa buwak nga ang karlan dani o kuan ang bulang may pang nanubo ang karlan jaghang kuan ang karlan daning sa gulag kamuti
Napa na lang una-una. Ang karlan. Balik ang karlan. Ang pinjan nalabang na awa magkunahi. Ipagaguna-guna kay kuan lapok. Na karlan og kamuti ni alis tumoy hang bulang hugdan. Bulang hoy labong na pud. Ikamangan nagka-craping taon. Lahan nga jadi ay ni. Ganyan. Kamangan na. Kamangan nagkamuti. Di ni pwede bulang hoy na kamuti kaya di matubo. Ano bulang hoy. Gunahan ako din sa kadlaw. Tapos ang pinsan to. Nasagbot na. Tawag ang Carlos tumoy ito Ano sa baka mo init niya. Makapanggunan na pod. Na problema ra ba meron kay kuan. Pahimoon ko numig. Compost pit. Asa kami din maghimog. Problema lagi dani na mo ron kay pahimoon ko na kung may umlig compost pit asa kami maghimo. Wala may laki na mo din mo trabaho. Da manuhupod may wa pa may kasuho. Karon ali ta dani maggama siguro. Napanahon pod si Uwan. Plano may maghimo compost pit asa kami maghimo rin dapit. Nga pinaltihan ako nun wa may kuan. Wa may sana compost pit lagi dili mo compost pit sa una nagba naman karon na pod kay mag-evaluate naman kuno pos baryo ano pod nag-ako maghimo una nga nang bulang hugan kasi uwan karlan sana kanimi pagpangkunan na madali nga gasi mag-uwan tinggal hindahaw. Hindi na ipunin ang tanawon. Saan may bati? Yeah. Wala. May tanging inda ang baanan para sa corn. Ibabaw. Dumay isang giling. Bilin. Ano kayo nagputi-puti ba ni? Ano hapit hindi mo lata? Ano kahit hindi lata lagi yung sa kanila. A few moments later. Nang kaning panitan daan. Kaya tulo ko si babaw mag-utan. Bakurang ka.
Bakan ubuad. Wala to ko magluto sala. Ay, nabali, sibak man. Magkudkudaan, haning ready. Babaw magkuan, luto. Luto kahoy na ani. Loko. Ada yang nguplit parang. Kita nang mangunahan sa magpangadit kay kuan man. Pilian. Buka karne. Buka munggus. Hambang nangka, dikit hambang nangka. Gas na naman isang nangka bunga. Hugasan. Per para ansa. 616 ya. Mo ni ang baon. Kau ada 20. Maju pun nak kena. Paglubi tulo ka buok. Saba dari kani mga tao ris tambay at tulo ko mag utang sa ibabaw. Imo kay Waman ya bili na. Ah. 616 man. Ah, sayabi sa atin pun ba? Di, yabi kay 060. Kupya naman ko namin. Nanagdan ka dia. Pagkain ko to kan tapi ni. 800 gulo to. Ha? 100. Ano ko mag-tab. Ito ko magluto. Hai. Pagkudaan ko kung tumagluto na gawin. Hindi pa paradaan. Hindi ko naglalata sa ilo ko. Ito ba mahinog? Ha? Hindi ko na sa kanya. Ada kasal 1970. 21 oh. Ha? 21. I-prepare. Ang isod sa asin. Bakit ibabaw magluto? Good.
sa kanang kang gamay tulo ka lubay ang isunod. Makabugtugkan. Ani ikod-kodan pero kasi pa ba magluto. Kuraya. Hangat pod. Good. Good ya. Ang nabot ako ng hilwang kamot. Nagyandam ka na isak na sa babaw. Dito na pinaglato. Kaya ko nagkudkod kay. Buhag ka. I-prepare. Ang isod sa skin. Bakit ibawa magluto? Good. A few moments later.
Katungkuan hanggang lang ka ang ikan sa ubos. Magkamot na kustuno ron. Kanan yung takang ron. Ginagumba. Kapit na malata. Baka nagbuwad. Bulinaw. Baan ko pa nga rin haganiha. Kaya bayo ikaw. Wala sa pa. Bag sa katunong. Ano ka na bang mahapit hindi ito kabot. Hindi pala ka wala ng asisa. Malata. Ginagumba. Kapit na malata. Baka nagbuwad. Bulinaw. Baan ko pa nga rin haganiha. Kaya bayo ikaw. Wala sa pa. Bag sa katunong. Ano ka na bang mahapit hindi ito kabot. Hindi pala ka wala ng asisa. Malata. Ito Dani.